Ang SED Marketing Incorporated nga tigama sa SED Kogon, SED Panyawan Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap. Mudalit kaninyo ning sugilanon. Layas! Karon o ugma? Karon! Imo kong ihatod o dili? Agay, patamparus ka! O dili! Igo na hinuong ko, nay. Onya, mahuwat kang gokdon og sundang! O dili! Oh, pamila ko, nay. Kay mulayas na ko. Ikano 28 na ni kahigayon nagipalayas ko ni nanay. Kapait. Ay, ang akong ereng! Oh. Tama! Ay, kabala ka, Lola! Ako'y bahala sa imong iring! Stop! Ali, Ming! Ali, luwas na ka! Uy! Sorry, sir! Di ara imong iring, Lola! Ay, salamat! Dawata kini mong ganti sa pagluwas akong iring, Inday. Usak kaliso sa kapayas? May nagkinahanglan na sa akong tabang. Ang liso. Papaya! Ako si Pia Papaya, ang inyong manluluwas! Mapapansin kaya sa dami ng iyong ginagawa. Pia Papaya! Dili siya ang inyong ordinaryong babay. Kay siya si Pia Papaya, ang inyong manluluwas. Tagsulat, Fergus. Ubo sa direksyon, Alan Goliat Acorda. Spinner, Aldwin Acorda. Audio Editor, Randy Tayad. Dalit kaninyo sa SED Marketing Incorporated. Abang sa langit, sa mga bulan sumisilip, sa likod ng mga tala, kahit sulyap ng daanan. Tila ibon kong lumipad, sumabay sa hangin, ako'y napatingin sa dalagang nababalot. O karon sa ato sugilanon nga naguluhan, Pia Papaya! Papansin kaya sa dami ng iyong ginagawa. Pilay halin ron mo? Igo ra sab gyud para maikapalit og bugas ug sudan. Patay ka, wa kay sobra? Naagod. Kay bahon man ka para asa ning sobra. Oh, para nanay ni mo, para alawan sa sugal. Yahay, pang sugal naman tao ng alawan sa time sa ha? Di man ni mao ang dahan paingon sa ato. Asam gyud ta, ha? Ay, basta kuit. Una na lagpauli ka. Muhapit sa ko diri kadiyot. Pawa sa kakapoy. Tuwas ka kapoy. Nga, dungag-dungag hinuon sa kapoy imong giagian, porbida. Imbis mo pauli ka, kaglaho sa inyo, muskirda pa magkakadiyot dinhing dapit. Ang ano man ka? Mawa man kakapoy na ko kung makakita ko ni Harry. Bisan di katag doon? Bisag labiyan ra ko niya. Oh, Okay ra gyud. Dali na. Hapit na rin siya mugawa sa ila. Dali dayon. Tago ta diri sa tagas nga tanom sa atbang sa ilang mansyon. Diri ba, dali. katulabi yan. Bisuha, ay, unsa naman ani. Hupo na kay mo agi na siya. 5, 4, 3, 2, 1. Hupo. Ay. Giga. Kita ka, ana? Ha? Rice man nimo kano sa among gawas grave nimo. Ay, unsa maka. Nara siya. Milingi diri dapit nato. Mura ko niyag nakita. Mura lang. Kay, naghupo ba ta dito sa pagkita taon? Unsa? Mulabay na yan sa kinan sa tuntungod. In 3, 2, 1. Pagwapo, ganyan.
Lambawaan na niya nako. Anya, maligo ka. Oh, dili ba ito? Aw, muna, di ka makalabaw niya. Butan sa ko. Buutan man sad siya. Kasi ingol. Ako! Nakalabayan na nila, boss. Pakusgan na ko ang pagpadagan ining sakyanan. Yes. Ha. Nagtuog siya nga wa ko mahibaw nga kanunay ko niyang atngan. Aron makakita lang nako. Ibog kini mo ng babayana, boss. I know. Og di na ko siya mabli. Kay manawag man gyud ang akong kagwapo. O niya, milyonaryo pa. Di na lang unya kay milyonaryo lang, Bon. Kundili, bilyonaryo na gyud unya. Mao ka na akong goal karong tuiga. Ang mamahimong usa ka bilyonaryo. Busa pagpasaya pa ang imong pagpadagan. Oh. Di mahimong mauwahi ko sa pag-abot sa dapit nga among kitaan ni Mr. Sikmot. Doon ta sa to. Ikaw ba? Mura kang maglakaw eh. Mura kang naglupad. Noon sa mga. Tayong pasaw sa Pamutong ka di MB-ingon. mga kiting. Doon lang ta sa ato. Kanong ato man? Parehas na gipoy-an? O nya. Doon naman tagipoyan. Di ta parehas. Pilar mas daon nga kalakagi kay inyo ang amuwa taon. Mao nga. Ato na di ba? Ito na. Ito na sad. Bida sugod sa nanay ni May. Guyod sa tatay ni mo. Tara. Tara. Yes! Oh. Ador, diya na ka. Hinay, oy! Madagba ka! Layas! Pangita ang imong anak! Agay na, agay. Hilaya lang. Hilaya. Hilaya lang ko guyod kay matumba man ko. Nganong hinaayon man ta kang gipalayas man ta ka! Layas! Ano man nagigoy man Agay. Ano yung nagipagawa sa ato, Ako palayason! naman sad? Pagpangita ni mo! Nak! Agay. Ipapangita man ko ni mo. Kay dugay kang nauling hanggawa ka! Ha? Unsa na rong orasa? Wa pa mikaon din hey! Ni ana nakadaan akong bugas. Nasa ko'y dang lutong daan nga sudan. Nagpalit ko sa karinderya nilang ng meli. Maglungaw sa kong dali-dalihan, makakaon na ta. Agay. Tay, ali tay, kupunta ko. Manood balik sa bahay. Dali. Lamat, nak. Anak. Agay. Hinay lang ha. Lingkod lang una sa sala ha, samtang maglungag ko. Hay! Psst! Hain mga ko. Ni anay, gilahit na akong daan. Ni Arao. 2.20 raman lagi ne. Kuwang raman ni bayad sa utang dito sa tindahan. Ay, piya. Gamay na ko kita sa merkado, Gudrunay. Ipalitan pa na akong bugas og sudan. Hello! Oh. Kung rason, anong pangatarungan? Huwag kagihinong dan. Ay, liwat kasi imong giliwatan. Ingon sila, liwat man kuno mo. Kinsang sila? Mga silingan. Ha? Gibatian sila na kog naong? Ha? Hila, sagod nila. Sungagon ko hinoon sila. Ha? Pukawa ko kung makaluto na ka ha. Makaluto na ka kay matugo na ko. Pukawa ko. Asa man ka matugnay nga paingon man na sa gawa sa ato. Adto na ko sa ilang sidra. Tanaw kong nagduwag baraha dito aron dukaon ko. Ay, paita. Oh, tay, ngano ni bangon man ka? Ay, kapait sa batasan sa imong inahan. May pauli nga nakainom. Unya karong nakaliwat og kwarta, milakaw sa balik. Tuwa pa ingo sugalan. Sagdi lang gud tay gud. Ang mainong danon nga muuli gihapon si nanay nato diri. May gani kay naabot din ka. Nga wa pa ko makasugol og pangita nimo. Kay labing siguro. Di mo kita ka makitaan. Siya sa ulo kong pangita. Ngano man?
Ay, buta man ko. Klaro niyo. Buta man ko. Saan lang ko pagkakita ni mong butam na ko. Maglungag na ko tay, uy, aron makakaon na ta. Apason pa sa to na ako si Nanay Baya. Ayaw na kay masukon sa tukong na paso ni mo. Napatunayang nakakatulong sa karamdaman gaya ng hypertension, rheuma, pagtaas ng bad cholesterol sa dugo, diabetes at marami pang karamdaman. Ang SED Panyawan Capsule mas pinalakas pa sa pamamagitan ng power ng bawang. SED Panyawan Capsule with Garlic. SED Panyawan Capsule with Garlic. Ang garlic ay nakatutulong upang linisin ang ating dugo, panatilihin ang good overall organ functions at magbigay sigla sa ating katawan. Kaya kung kalusugan ang pag-uusapan, dito na tayo sa SED Panyawan na may bawang. SED Panyawan Capsule with Garlic. Tatak SED Marketing. Tatak itong magaling. Ang doktor ito ay hindi gamot at hindi maaaring panggamot sa mga uri ng sakit. No approved therapeutic claims. Hala. Ngit-ngit naman des gawas. Nakatukit ko na. Nakaila kay ko aron tinuktukan na si nanay ron. Patay na sad, kisapot na sad. Daliw na ko kabli. Nay! Nay! Ano ka naman nakabili? Ay! Nay! Hala, kahubog ba ni mo? Hindi mo na siya. Ha? Anong ako man? Yan ang nakapasak dito sa galan. Yan makaluto na ka. Wa ko na mapasa, ha? Pasagdan ko na manggawa ka. Wa ka batasan. Oh, ang ako mangguday ba nga masuko kag apasa? Saka ka! Saka. Oh. Kaya wa ko na mapasa. Pawa na pawa. Ay, kukupte ka. Ali, nay. Ali na kay hatod ta kas inyong kwarto ni tatay. Tapuhan ta kag basang labakara. Dali, gunit. Ay, ako gunit. Ay! Agay! Agay! Ay. Nay! Wakatasan. Imo kong gibuhian. Imo man kong giwakli! Wakatasan. Bawa, be. Bawa. Layas. Ay, nubinta. Layas. Oh, oy. Di am lagi ka. Tagano na ko, gipalayas sa kasi Diyos ha. Kay bawo lagi ka. Basta inanong rasa sa kagabihion. Bawaan na. Layas sa sad ka. Ay, lagi. Ikanubinta na kahigayon nagipalayas kong nanay. Kana na. Gabihan. Musang gihap, no? Uy. Sukad pa sa una, ikanubinta na ron. Ay, inig-abot ani ko sa gatos, di na jud ko makadayon og balik sa amo. Ay, grabe. Ekspresyon siguro ng nanay mo ni si Risula. Kanang layas-layas. Oy, do. Madag ekspresyon. Nga ipadamag apil lang ako mga sinina. Makadayon maghihapon ko din sa inyo. Bida sa ng istoryahan. Dayon. Aray, Suko layos ka? bultahan. Barog-barog ka. Grabe ha. Ano lang, uy, ngita lang kong lain, uy. Dayon. Sa bay. Dito lang sa kwarto na. Iwa man sa nanay ka. Si papa, si mama. Ha? Dito lang dito sa... Ang imong bag, ilahos dito sa kwarto. Nya, ligo lang daan. Ha? Pag-ilis sa taron. Ha? Lisura sad anak mi? Ligo niya pag-ilis sa taron. Sa lisod na. Pailison no ka, lisod. Lisod. Kaya wa mo ko'y tarong nga sinina. Buslot-buslot mang agi ini. Pulos naman ni tinapakan. Ultimo ukay-ukay. Maglisod naman gani kong palit. Buslot na. Buslot ka, klaro ana. Wa kay mata. Ang imong pante. Tawanan. Katawanan kay Ador. Tawanan, Dur. May problema ay, bebe. Hadon talang ka sa pinakanindot nga kortina, ha? Pagabito ti ka to. Ha? Asa man? Kuan, dito sa Sitio Mangga. Tayo pa makunsa ta dito. Kuan, may contest mo nito sa mga buti pista. Kontes sa unsa, uy. Panindot tayo. Binuang ng imo. Panindot tayo, unya imo kong paapilon. Kay bawag na siya sa atong dagway. Ay, sos, panindot tayo lawas, oy. Mao nga, ikaw may akong pangbato dito. Unsa? Ano ito kaglawas? Nga taas pa yun ka. Tubong-tubong ragutan noon sa mga 5-6 na mga samot kanindot imuhang lawas sa mga. Ay, di ko ana. Pag-umoragod, tanaw na tayo imong lawas. Tabadi ay, di ko makadaog.
Kay makita man akong naong, unya upad jud ko isulob. Uy, noonsa ka na lagi kurtina mo ni sulob ni mo para ibabaw. Diya ibabaw. Ano mo kakipantig, bra? Naa, lain sa kagwa. Okay, patik na na. O sige, Lord. Itom, aron di may bawaan nga balik-balik. Labhan ini gabi sulobon og buntag, mao nga labhan na sad ni ron. Ako buol na daan ron. Bastusa. Bastus ka. Og malalabi, apil ta kontes. Walay ko ikasulob lagi mo nga dili ko. Akado di ay! Ha? Unsay ka na? Mo ba, bra o panty ba? Mauna yung sulob. Sed Panyawan Plus Health Testimonies. Mahilig ko magdula og basketball og dili jud malikayan nga kapuyo ng akong lawas. Nay panahon nga dili ko ganahan muliho kay luya og kutas ang akong lawas. Mo nang giingnan ko sa among coach nga mag Sed Panyawan. Ug salamat sa Sed Panyawan Plus kinibalik na ang kalagsik sa akong lawas ug nadungagan ang akong energy pinaagi sa Sed Panyawan Plus. Mark Padilla, taga San Miguel, Iligan City. Health Testimony. Pagmatuod sa kayuhan gamit ang produkto herbal sa Sed Marketing. Tila ibon kong lumipad, sumabay sa hangin. Ako'y napatingin sa dalagang nababalot. Mga higala sunda uban pa mga sumpay niya atong sugilanon nga naguluhan. Pia Papaya! Sugilanon nga sinuwat ni Fergus, ubos sa direksyon ni Alan Gulyat Nacorda, spinner, Alwin Nacorda, audio editor, Randy Tayad. Dalit yapon kaninyo sa Sed Marketing Incorporated.